Naslide og natumba sud sa iyang panimay si Gobernador Gwen Garcia niadtong Sabado, Agosto 15 og nahiagom og fracture sa iyang wala nga hips. Karong adlaw wala makatunga sa iyang buhatan si Garcia apan bisan pa man sa nahitabo mo report gihapon ang gobernador sa Kapitolyo ugma aron ipadayon ang iyang mga gimbuhaton. Mao kini ang gibutyag ni Capitol Consultant Attorney Rory John Sepulveda ug Doktora Cristina Gianggo karong adlaw atol sa usa ka press conference atubangan sa mga miyembro sa local media. Base sa medical certificate ni orthopedic surgeon Dr. Jose Antonio San Juan nga adunay fracture ang left hip sa gobernador og gipapahaway una siya og pipila ka adlaw og mogamit og walker sulod sa unom ka semana kung mulihok. Apan wala gidili sa doktor ang paglihok-lihok hinungdan nga pugson gayud ni Gobernador Garcia nga motunga sa Kapitolyo karong Martes. Wala usab siya magkinahanglan og operasyon kay wala man miirog ang bukog sa iyang batang. 2 weeks from now, x-rayhan na po si Governor, tanaw na to. And this diagnosis might change, no, for the better, hopefully for the better na. Mas quicker ang iyang healing, so di na maabot og 6 weeks plus 2. Dili kini ang labing unang higayon nga nadalin-as si Garcia. 4 ka tuig ang milabay ni adtong Enero 2016 na aksidente gihapon siya sa iyang gipuy-an sa Manila kaniadtong kongresista pa siya og na-fracture usab ang iyang wala nga batang. Niadtong panahona ni paubos gayud si Garcia og operasyon. Mato di Doktora Gianggo, gidiagnose sa doktor og nahibal-an nga adunay osteoporotic fracture si Garcia hinungdan nga humok na ang iyang kabukugan. Kana na siya yung fracture pero dili siya serious nga hoan na close siya but sa wala mo penetrate sa skin, then undisplaced pwede ra gyapon ang iyang movement ug ang kuan is aligned gihapon sa iyahang left na femur. Sa pangutana kung magpadayon ba gihapon si Garcia sa iyang mga aktibidades sama sa meetings ug out of town nga biyahe, tupag ni Sepulveda nga dili kini imposible nga mahitabo. Knowing the governor, she would really try to stretch the possible locomotion nga allowed sa iyaha. Alang sa balita sa Sugbo, kini si John Fredson Granada.